ay panay imong buhok makay. Itong kaayo niya street pag yun. Ako alagi makulot lagi niya. Dagang puti nga naman ni ma. Kirara, nakamaliwan sa side sa imong papa. Kay katong imong mga yuan sa una, ang mga buhok ato kulot kaayo. Nga na mga puti-puti. Tuwa ka dito naliwa. Bantog na di ay ma. Kay akong buhok kulot niya na dagang puti-puti. Okay naman anak. Ang ngayon mapili ka. Cute bitaw po kahit kumano. Magluta po dari Maria. Uy, nganon dari man ka ng magi. Katitog kan ba basig na ay prutas diri ah. Hala clear. Hala, nanay gulang ang saging nila Dudong Pawiks. Gani. Hala, wala siguro na nakuha sa papa ni Dudong Pawiks ba? Basig wala siya kabantay ana. Hala clear, nahingga na gud ilang saging gulang na manggod kaayo. Ganino, pero unsa lang po dahil gano'n ni Maria. Tara na, uy, manglakaw na ta. Sayang ba, basig madaot ra. Here, may lang ang tagulay trabaho si Kirara nun. Kaya magulat ka yung aning pick up stick ba? Kali, pero wala guri trabaho si Kirara nun. Sa'yo pa man. Sige, dali. Hala, si Kirara bugi ang mama oh. Kirara! Kuyawa jud ani mga bata oy. Kalit malagbot ho. Hi nang! Hala, gapahan ni mo nang oy. Nagbutang lagi kag ping-ping si mo nga ping nang. Asa di ka ni adto? Gani nang, gwapo pa di kayo mong buhok. Kay itong kaayo ba? Pirti po ni mga bata oy. Bitaw nang, gwapa bitaw kaayo ka. Muro pa magbata sinang purita. Gani. Maria, unsa nang imong gidala? Stick. Magdulat ta ninyo ba? Mag-pick up stick ta. Mao day gijaming-jaming ko ninyo. Kay dula day inyong toyo, no? Tinuod man pud nang. Na magdula mi nang. Sige, pagdula mo kay wala man punay trabaho si Kirara. Pero dili mo mag-away ha, kay musulod sa ko. Dili lang ta magdula Kirara oy. Ya magyaka ta. Kung magyaka ta paglingkod lang og chinilas. Kay ako man eh, ako yung una. Sige. Sige na, Maria, dugaya, uy. Hala, nagdigkit pa jud tanan, be. Ayaw mo sigsa mo, kay mga ko ba? Ayo. La. Wala. Wala na tarong. Sige. Ha, ako ha. Be, duha na. Duha na, nara pa oh. Kita mo ato lisod kayo pero nakuha na ko no. Kasayon ra ato. Unsa din nakalisod ato imo ra man tong gipiktan. Ay na diha, di jud mo kabalos ron. Hutdon man ako ni. Sige daw, unsa naman Sige daw. Kani di ay kani. Tarog. Wala. Pero na tarog ha, nabalin ra. Sige. Sige, tanawa. Wala. Upat na. Hagkay ko ani kani. Sige daw. Ha? Tarog na ginaron. Unsay tarog? Unsay tarog ha? Kita mo ato. Sige, kani. Kasunod. Yes. Oy sunod ha? Lima na ako Gamay rana. Pati ka ni Clear gibundak man. Ngana mo na. Sige. Tanawa lang. Ikusan kayo si Clear ba kay gibundak niya. Tulo. Out man na ron kay ana ang teknik ana. Tanawa lang. Di ba? Okay ko. Ha, unsaon ninyo ron pagkabalo sa ani? Out. Dili. Ni Clear. Taraga na sa kuha pito ka buhok ka. Sige. Wala si Kirara wala pa. Sa lang bukuan dire. Bantayi jud Kirara. Wala na. Matuya naman na. Wala siya. Wala naman ako kabuo. Lamang nakapugkag tulo si Kirara. Wala pa. Ako. Sige, ikaw. Sige, ikaw. Hindi. Ina. Tigit kayo. Isa rin makuha ni Kira. Natarog! Wala sa isa. Natarog na sa tulungan. Dili ni mo, dana. Tikasan pa daw. Wala, mangon po na ako. Kasi Clear, gibundak niyo. Nga na, mong guna magdula. tikasan kayo. Laisod. Oh, katikasan. Wala, yung muntil Kirara. Sige, wala. Unom. Yawa, eh. Pito.
napasa na si Claire. Pito. Unya. Kani di ay, pito. Oh, walo. O, kani. Siyam. Ako na ron, makabalos na isa. Siyam ay pagbuot di Kirara. Wala. Oh. Tara. Si Kirara bakit kasan kayo yung til ibutang niya dira. Ayaw na. Wa man putugi tuyo. Nag-anak na magkudan imo magi-anak o gikusog. Tigalain ni Maria, masuko man daw. Dula ra man ni. Sige, ikaw na. Grabe makabusdak si Claire mo. Hala, ay duha diri oh. Sa duha. Hala, wala may dili man nilisod oy sayo na ra pud ani oy. Umaot pa rin kay mga balhibo. Oh, ala. Nagana Ala, na walay ko. kuha. Ito. Kirara way kuha. Para karon. Eh, Ako na pod. Hotdon ko ni Maria, barud na nagbali daw. Oh. Yehe, upatra ka daw. Oh, ulo. Upatra. Upat. Tandog. Upat.